Mura ni mo paliton nun. Kung makapalit ka ni may attach na dre. Kani ma'am. Karya to laptop. Kani gibali na buwak sa imo. Kani siya. Kaning white. Tumiling kwaon. Ano mo? I-remember lang mo yung plaster. Tapos kung makapait ako inani kita kaning na pangagagmay kana tapos kani siya bangag sa kilid-kilid left o right o left na bangag ana yung buhaton imo siyang isulod na niyo sa bangag. Hinayan na ni mo pa di siya mabali. Diba lusot na. Ano siya bangag dira niya na siya katuwang pagkita nga kuan pasulod to nimo duha. Pag wala na, pag mo saksak na. Siya i-plaster. Wait i-press nimo siya nga mansakto dyan sa butang sa iyang bangag. Diba? Okay na. Okay na. Diba?